Dagan, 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 subida ka nang sa kabukiran. Hangak haoy bunog sa mga nindot nga talanawon galano. Dagan gapangutan ng ano ba? Ayaw ka bala kakay ako okay ra. Dagan, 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 subida ka na og sa kabukiran. Lahutay sa pag-antos, sa murag way kahumanang usa ka gatos. Kapoy na kaayo pero bunal lang. Pagabot sa unahan hurot, walay makulang. Hahay, kinabuhi sa runner.